Good morning! Naabay mga butang sa imong kinabuhi nga imong gikinahanglan or naaba kay kakulangon nining adlaw, naaba ka sa mga pagpanginahanglan nining adlaw, ang pulong sa Ginoo nagasulti nga si bisan kinsa nga nagapangita kaniya dili gayud kulangan sa Ginoo. Sangkapan sa Ginoo ang tanan nimong pagpanginahanglan nining adlaw. Busa unsa pay imong gipaabot? Duol sangpita ang Dios sa imong kinabuhi, tawga ang Dios kay nasayod ko nga ang Dios magsangkap gayud sa imong pagpanginahanglan. Dako man or gamay ang imong pagpanginahanglan nining adlaw, sigurado jud ko nga ang Ginoo mo sangkap mo tagbo sa tanan nimong pagpanginahanglan. Busa unsa pay imong gipaabot, ampo sa Ginoo, duol sa Ginoo, sangpita ang ngalan ni Ginoong Hesus kay sigurado jud ko ikaw sangkapan, ikaw hatagan sa imong gipangandoy sa imong kasing-kasing sumala sa iyang kabubuton. Tinuod gayud na ang pulong sa Ginoo, dili gayud siya mamakak sa iyang mga pulong. Sigurado jud ang Ginoo sa iyang mga pulong, nga mingon ang pulong sa Ginoo tagbuon niya ang tanan nimong gikinahanglan karon. Naa kay pagpanginahanglan tagbuon sa Dios, pero gikinahanglan ka nga moduol sa Dios, pangitaon nimo ang Dios, sangpito nimo ang ngalan sa Dios. Magamay man o dako ang imong pagpanginahanglan nining adlaw or unsa man ang imong gikinahanglan nining adlaw, financial man, kaayuhan man, or sibisan unsa man nga gikinahanglan nimong adlaw, duol sa Dios, tawga ang iyang ngalan kay sigurado ko nga ang Dios nga naa sa langit nakakita kanimo, nakahibalo sa imong pagpanginahanglan. Busa sangpita ang ngalan niya, sangpita ang ngalan sa Dios. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ang mga bata nga mga leon magutman or makulangan, pero ang tao nga nagapangita sa Dios dili gayud kulangan. Busa sangpita ang Dios. Muhimo ko og mga pag-ampo nimo karon. Ginoong Dios nining kabuntagon, salamat kaayo nga diin makaduol kami kanimo, makasangpit kami kanimo, ug ang imong pulong nagsulti nga si bisan kinsa nga nagapangita ug mosangpit kanimo dili gayud nimo pagkulangan. Busa nining adlaw akong gideklarar sa tanan nga mga gikinahanglan karon sa imong katawhan, imong sangkapan, imong tagbuon, imong i-provide ang tanang gikinahanglan sa imong katawhan nining adlaw. Magamay man o dako Ginoo ang iyang pagpanginahanglan, ako nagaampo nga ikaw ang Dios nga dato, ikaw ang Dios nga tag-iya sa tanang butang, busa ikaw ang magsangkap kaniya sa tanan niyang pagpanginahanglan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen. Kung imong gituohan karon igsuon nga di ang Ginoo magsangkap sa tanan nimong pagpanginahanglan, sa dihang nagampo ko nimo, tuohi nga ang tubag sa Ginoo maabot sa imong kinabuhi. Salamat. Ang Ginoo mahimaya gayud sa atong kinabuhi. Ang Ginoo matuboy tanang kadungganan para lang jud sa atong buhi nga Dios. Sa ngalan ni Hesus. Amen.